Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo man naa kaninyo. Sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. So niya nagkaadlaw ipapahulay. Misudod si Jesus sa balay sa dako-dako sa mga Fariseo. Anong pagkaksalog kaniya? Ipanid-an pag-ayo siya sa mga tao. May usa ka lalaki sa iyang atubangan kan sa mga bitiis ng hupong pag-ayo. Yan ang utana si Jesus sa matutudlo sa balaod o sa mga Fariseo. Gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayo sa adlaw ipapahulay o wala? Mihilom silang tanan. Nagiwinitan, giayo ni Jesus masikiton ug iyang gipapauli kini. Sa pagkahuman ni ini, siya ningon kanila, "Kisa ba ninyo ang mahulugan og anak o baka ngadto sa tabay ang dili mo kuha ini bisag sa adlaw ipapahulay?" Wala sila makatubag bahin ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Sa pangutanan ni Jesus kanila sa mga scholar sa balaod, mga Fariseo, sa atong Ebanghelyo nabasa karon, ang mga Fariseo nagpakahilom. Ngano man? Kaya bisan unsa ang ilahang tubag, mapakita na sila walay kaluoy. O literal ang ilahang interpretasyon sa balaod. O nagpadayag na sila dili sensitibo sa pag-antos sa mga tao ay sigutan sa Ebanghelyo. Wala nila tubaga ang ikaduhang pangutana. Ngano man? Kung sila mutubag sa ilang luwason ang ilang baka gikan sa atabay sa adlaw ipapahulay, mao nga sila usab nakalapas sa balaod sa adlaw ipapahulay. Gani dili nila arayan nga pasanginlan sa Jesus nakalapas sa adlaw ipapahulay. Nihilom sila. Wala mutubag tungod kay nakita nila ang kamatuoran sa mga pulong o sa nabuhat ni Jesus. Na dumili sila sa pag-ila sa kaayo sa mga buhat ni Jesus. Nabutaan sila ang mga kalagot ng Jesus. Sila dunay personal nga hinakog ng mga agenda ba. Imbis mapakita kaluoy, sila napakita kinuog pagkasumpagi mo pagkamatigas kasing-kasing. Inay mo tabang bilang pinuon sila sa kaliglagan. Ang aksyon ni Jesus sa daw ipapahulay karong adlaw, nagpunting nga ang kimabuton sa Dios mao ang pagluwas, ang pagtubos sa katawhan gikan sa pag-antos ug sa mga sala. Dili gusto sa Dios nga mag-antos ang tao Gusto sa Dios nga ang tao tabangan kanunay ug ayuhon sa iyang mga kahimlas kinabuhi. Ang Dios magtinguha lamang sa to ang kaluwasan.
At ang mga tao noon nakatulog kaugalingon. Nagduha-duha ba kita usahay sa pagbuhat o maayon tungkol kay mahimong niyang bugal-bugalan kita sa uman? Nahandog pa kita usahay sa pagbuhat o maayon tungkol kay kini makabalda sa tuang mga buluhaton? O sa diha, nga kung sa katao magbuhat o maayo, kita ba naghatag og laing-laing mga tawag to pasangil, excuses? Karon ang ebanghelyo nagsulti kanato ang tao kinahanglan tabangan kanunay ug dili angay ipospone ang mga buhat ug pagtabang. Ang kaluwasan sa tao labaw sa tanan ng mga lagda o regulasyon. Ug dili angay isakripisyo ang tao tungod lang sa mga sistema o struktura ang kaayuhan sa mga tao hinungdanon jud kaayo. Mas importante kini kaysa mga seremonyas. Nung dumi, gusto sa Dios kanunay ang ato ang kaluwasan. Dili gusto sa Dios ang kita mag-antos. Sugila nung kini, makabadasay kay kanato diha sa kinabuhi ni St. Francis Xavier. Niabot siya sa laong gabi human sa tibuok adlaw niya pagtudlo, no? O paghatag o pagtambag yang konsultasyon. Ikapay kay siya. Ina niya ang iyahang kauban, mga kauban. Kinahanglan matulog jud ako. Kinahanglan kung mapahulay ako, no? Kaya kung di ko mapahulay, labit mamatayin ako. Pero mo siya, kung doon mo abot, bisan kinsa, na mo anha, ayo ito kapukawa. Kinahanglan jud mapahulay jud ako. E dayon may ato sa sayang lawak. Ang iyang kauban nagpabilin, nagbantay sa pultahan. Totoo nga nikapoy nga luspal kaayo na si St. Francis nitunga sa pultahan, bibalik, umiingon sa iyang mga kauban, huy, nasayop ako. Hagit sa kinabuhi. O sa may maayo mga buhat, kinahanglan na itong buhaton alang sa Diyos. Magampo kita. Mga gahong amahan, manuluyon ng Diyos, ihugma mo ako, o giatiman, imo akong gibantayan, o gidawat, mabalik diha kanimo. Obsahanon kong mangayo sa imong grasya. Tabang yung taon ako, o diyahe ako maghimong agianan sa imong panalangin. Mga grasya, tuguti ako sa pagtabang, o dili sa pagbulag, pagkabulag sa mga mata, dili, tulog the other way. Tuguti ako sa paghatag, o dili sa pagtago sa usa ka butang alang sa akong kagalingon. Tuguti ako sa pag-alagan, o dili sa pagsugo. Tuguti ako sa pagpasan sa imong krus, o dili sa pagpasan sa bisan kinsa na mapasan kinini alang kanako. Magagahong amahan, among maluluyon nga Dios, tuguti ako sa pagdala kanimo ngadto sa uban. Tuguti ako nga mahimong sama kanimo. Amen. O Mary, grant me the compassionate heart to love and serve others as Jesus did. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na to sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.